Gamay nga lutay ang tabadidoy sa akong uyab. Maayong adlaw kanimo DJ Sam, ingon man sa imuha mga viewers ug followers. Tawagan na lang kog Cordapia. Dili na ako na tinuod nga pangalan. Single mom ko DJ Sam ug na ako karon diri sa abroad. Sa Singapore. Mag-12 na pud ko katuig diri DJ Sam nga nagtrabaho. Ug syempre sa kadugay na ako diri, nakauyab na pud kog pila ka mga lalaki. Pero ang uban wa gid mi magdugay DJ Sam. Pila lang ka buwan, kay di man gud sila seryoso. Sumao to, wa pud ko nagsineryoso ug wa gid pud mi magdugay. Hangtod nga na ako'y seryoso nga relasyon. Gani mag 8 years na mi karon DJ Sam. Pero kay baw mo, wa gyud ko masatisfy sa iyaha. Nga naman, gamay kayo yang tabadidoy. Tapos humok pagyud kaayo DJ Sam. Bisag unsaon ako pagpagahi. Gibuhat na nako ang tanan aron lang gyud mo gahi pero dili gyud DJ Sam. Siya ra gyud intawon ang lamian kung mag-ana-ana ming duha. Pero bisan pa man dili mo gahi iya DJ Sam, nagpabilin gihapon ko sa iyang kiliran. Tungod kay love man pud nako siya. Maong nagstay ko sa iyaha. Balag siya ray malipay DJ Sam sa kama. Hangtod nga na ako'y friend. Tapos ang iyang uyab magsigi og message sa ako sa chat. Ingon pa siya, ganahan lagi daw siya sa ako ug nangayo siya sa ako ang cellphone number. Di gudunta na ako siya patulan DJ Sam. Pero sige man gyud og pamugos hangtod nakuha gyud niya ang akong cellphone number. Unya pipila ka buwan ang milabay nang hanggat siya sa ako ang mag-inom lagi daw mi DJ Sam. Unya, naatlan pod nga overseas ang ako mga amo ni adto nga time ug pwede kaayo ko makagawas anytime. So nag-inoming duha, as in iya kong gidala sa hotel DJ Sam. Gibirahan yung kunyag taman. Hawd kay siya muda sa kama DJ Sam. Kabaligtaran kaayo sila sa akong uyab. Ang akong uyab, gamay, nga humok. Pero kani siya, gahi kaayo ug maayo gyud kaayo sa kama. Paspas kay siya muhandos, DJ Sam. Kaila kag nakurat-kuratan mo din taon ng akong bilahan. Gahi man kaayo. Pastila na lang yun DJ Sam. Pero gilamian maninoon ko, kay kusog kay siya muhandos, DJ Sam. Sakit man, pero okay ra sa kuha. Kay baw mo, nakaduhagod mi ka rounds niya itong higayuna. Ug nakuratan ko DJ Sam ug naguol, kay paghuman ato, naamay dugo nga nigawas akong ari. Siguro nahago lang pag-ayo nga akong tabadiday ni adto nga time. Hadlok ba ako DJ Sam? Kay bunog gyud kaayo nga akong tabadiday. Kay grabe man gyud kaayo muhandos tawhana. Gilamian o ganahan kay ko sa iyaha DJ Sam. Pero ang problema kay naaman siya'y uyab. Tapos karon baya DJ Sam no, sige na pud siya panghangyo nga mag-date lagi daw ming duha. Kay gimingaw na daw kaayo siya nako. Di daw siya ganahan na sa akong friend nga iyang uyab DJ Sam. Kay sige daw reklamo kung mag-ana-ana daw silang duha. Kay sakit lagi daw. Sakitan daw ang babae. Nagaugar pa gyud daw ang agi. Dili daw pareha sa ako DJ Sam. Ganahan daw kaayo siya sa ako pag-abot sa kama. Unsa may angay na kong buhaton. Kay murag sa ako alang, gapangita na pud ko sa iyang performance sa kama. Tapos mangutan na pud ko, kamu ba naka-experience ba pud mo nga na ay bleeding after sa inyuhang ana-ana? Basahon ko na ang inyong mga tambag sa comment section. Imong sender DJ Sam o follower, Cordapia.